Uy, kita-kita na punta. Karon nga videos atong pag-iskutan tong akong pag-flight atong pizza dos sa Colombia. Then balik ko karon pizza 11. So, ay laing pagduduha kani akong atong paghisgutan about ni sa ako ang paglakaw pa dong sa Colombia tong kwan ba. Ito naman mo nga ngita ako hilig ngita basta trabaho jud the best nga trabaho so kato mo to di lang kay para sa kuha para pud sa inyo pangitaan pud ta mo sa atong pag-adto sa Colombia dili lang kay akong sarili akong gisiguro buang tibuok kurukotoys tibuok nga nagtan-aw karon apil mo ato nga lakaw katong nga lakaw pangitaan ta mog trabaho pa imo dito murag dasmagan kay trabaho dito ba. Pag abot lang sa airport mo daghan kay trabaho makitaan tapokan kag trabaho dito. Usa na ko ipasundayag tong mga trabaho nga nasagupa na ako sa Colombia. Shout out sa nato ni atong mga solid nga mga kurukotoy ni atong mga ipang shout out karon bang nakabook na ni sila. Kaya ani, nakabook na sila dali. Ato na lang basahon. Shout out sa pinakadaghan o bulak diya sa Marayag si Jason M. Limindog. Shout out sa tag-iya sa Pangubaan no, si Dado Choy Gabronino. Kaya shout out sa pinaka bagtik o pinakabanggiitan nga pinakagwapa sa tibok DCS si Loren nga kamangyan. Out sa kanang tag-iya sa Gmall sa Davao si Raymond Ngaral. O shout out sa mga pinakasolid jud nga kurukotoys. Nara Japon sila diri. Ang solid kurukotoys jud na sila. So before na to, ipasundayag sa inyo ang kaning mga trabaho usang i-share sa inyo kung unsa tong mga lugar nga ako yung giadtuan na daghang trabaho. Ang Colombia na siya 3 majors of cities na ang Bogota. Ang ikaduha ang Medellin, ang ikatulo ang Calen. Ang Bogota murag makaya-kaya na to ang ilang standard dito pag abot sa mga requirement paminaw na ko makaya gyud sa Pilipinas. So dito ko nangita jud trabaho sok-sok dito jud ko naglalak jud daghan kay kung mga millions of works ang akong nakita jud dito jud. Isa lang ang akong ihatag sa inyo. Pinaka the best nga trabaho ni akong gipili katong pinakadakog sweldo jud. Pinakong ingon na isa lang ka trabaho ang akong ipasundayag sa inyo karon. Sunod na butong uban. So sa pagsagupa na ko dito nako isa nakitaan mo to ang ingon gina 60k ang adlaw ha 60k ang adlaw pa na 60k mo ani mo trabaho kabutang dito wanted barbero ug musugot mo sa dili mo trabaho ka diha na manggugupit pero wanted ka gipangita ka sa mga pulis. Trabaho, manggupit ka. Gupit. Taga na ay murubi nga patrol. Pupo buka, tago buka. Wanted man ka nga barbero. Para makasulod ka na nga trabaho mo ni ang requirement. Himo kag record daan sa Pilipinas. Example na record, maghimo jud kag kaso. Example na kay kaso nga rape. Kung nakay kaso nga kawat, nakay kaso sa pagpatay, buang dawat na ka sa ilahang work dito. Di man kanila dawaton og dili ka wanted. Dili pa lang daan sa Pilipinas paghimo na dag record kaso na kadaan diri kay para paglangyaw nimo pa dong Colombia. Buang wanted na ka dito, pag wanted na pa makasulod na ka atong wanted nga barbero. Ang labas ako.